Kinsa ba ko nga walay hunong mong gisunod sa imong mga mata? Kinsa ba ko nga mahimong takos halaran sa putli mong gugma? Unsa ba'y nabuhat ko nga mahimong angaya sa giulang kinabuhi mo? Walay katarungan hikanako, apan wala mahimong baba nga ako gipakamatyan mo. Magkaway sama sa imong gugma, Kaya nga magantos bisan ako dili takos, dili ka bayram nga ang bilis sa gihalan mo, alang nining kinabuhi, maong wala na'y laing halaran pa, kundi ikaw lamang, Jesus. pagkaway sama sa imong gugma, nabibiyak sa kahalangan para maluwas ako, Dili ka bayram, dili tungan ang iantos mo alam sa kagawasan ko, busa sa tanda, higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Kinsa ba ko nga walay hunong mong gisunod sa imong mga mata? Kinsa ba ako nga mahimong takos halaran sa putli mong gugma? Unsa ba'y nabuhat ko nga mahimong angaya sa giulang kinabuhi mo? Walay katarungan hikanan, apan wala mahimong baba nga ako gipakamatyan mo. Magkaway sama sa imong gugma, kaya nga magantos bisan ako dili takos, dili ka bayram, dili tungan ang bilis sa gihalan mo, alam nining kinabuhi, maong wala na'y laing halaran pa, kundi ikaw lamang, Jesus. Pagkaway sama sa imong gugma, Bibiyak sa doon para maluwas ako, dili ka bayram, dili tungan ang iantos mo alam sa kagawasan ko, pusa sa tanda, higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Pusa sa tanda, higayon o Diyos, ikaw lang ang alagaran ko.
right. So brothers and sisters in Christ, no, atong murag nay problema sa ato ang kuan karon, ato ang signal. I don't know kung dili ba kaha kuan, dili ba kaha apektado ang inyong pag-view karon. So, may gabi day tuod kay Brother Romel Obsuma Anastasio nga kanunay nagsunod sa ato ang programa sa atong mga pamalandong, no. May gabi kanimo bro, thank you sa kanunay nga pagsunod. May gabi diha kanimo sa tanan-tanan mga igsoon sa makausa. May gabi kaninyong tanan og atong sugdan ang ato ang kuan, atong buksan ang atong pagpamalandong pinaagi sa atong pag-ampo. Okay? So kung nakaplastar ang kaigsoon, kung ready na ka, mudungan ta sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga labing gamahanan, Dios nga way kinutuban, kami nangamuyo nagapasalamat sa imong kaayo sa among kinabuhi. O Dios, ikaw man ang tuburan niini, ikaw man tag-iya niini. Kami nagadayeg kanimo bansad akong pagpasalamat adiin imong gipatagamtam kanamo ang katamis sa imong gugma. Lord God, karong gabi na among ihalad kanimo kini maong takna sa pagpamalandong. Ginoo, himoa nga pinaagi sa mensahe nga among madunggan, among masinati ang tinuod gayud nimong buhi nimong presensya. Lord, abrihi ang among hunahunag kasing-kasing. Ipatuhop ang imo mga pulong karong gabi na. Lord, ang imo untang presensya mo tandog kanamo aron kami mabag-o, mausab, aron singaw na Ginoo kami makasubay sa imong kabubuton. We also pray, Lord God, sa itong mga kaigsuonan namo nga nagsunod karon, kung asa man sila karon, Lord, we lift up sa imo, Lord God, unta sila usab, God, na imunta silang i-bless karong gabi na. Lord God, wala ko'y mahimo, wala may mahimo kung wala ka ba sa isalig namo nimo ang tanan. Kini among gipangayog pasalamatan. Diha sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo uban sa panabang sa among lang itong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Happy Sunday. Mga kapamalandong, shout out ko kay Sister Merlinda Castillon Lipasana. Okay, so may gabi kanimo diha igsoon. Thank you sa pagsunod sa ato ang pamalandong karon. So, sa ato ng sugdan ang atong pamalandong. Brothers and sisters in Christ, ang atong pamalandungan karong gabi una sa gikaingon ko na kaganiha nga about sa nahitabo sa Old Testament, about kay Noah man na sa kuano sa Bisaya, no, about kay Noah o katong dako nga lunop nga nahitabo. Now, ang akong pangutana sa inyo igsoon higala, kung makadungog ka ani nga istorya, unsa man ang mensahe nga ditso moabot sa imong hunahuna or motatak sa imong hunahuna. Now, kung gamay nga review lugar or summary sa nahitabo kay sa kuan atong Genesis chapter 6 to 9 man ni siya mga igsoon, no? Kung atong tan-awon diha sa ato ang Bible, kung namo may Bible mga igsoon, now ang chapter 6 diha naghisgot about sa pagkadautan sa katawhan sa kalibutan. Dayon ang chapter 7 diha, no? Naghisgot about sa lunop. By the way, ang chapter 6 diha gyapon nimo mabasa ang paghimo ni Noe sa arka. So grabe, no? Detalyado kayo ang paghimo sa maong arka. Ang chapter 8 igsoon, mao kini makita nimo diha ang nami, mo'y pag-undang sa lunop. O ang chapter 9, mao diha ang kasabutan nga gihatag sa Ginoo, no, para sa iyang katawhan. Okay. So sa atong panahon ni Noah, no, or Noe, ang nahitabo mga igsoon, ang pagbasa ang sulat naghisgot about unsa ka dautan ang mga tao ni atong panahona. So ang mga tao atong panahona nagpadayon sila sa pagpakasala. So tungod kay nagpakasala man, nagpasabot nga padayon nga ni supak sa Dios.
So mo ni ang nahitabo sa una. Pero no, luday pero igsuon. Taliwala sa mga katawhan o sa mga tao nga nagpakasala o pinaagi ni tungod ni aning maong sala igsuon, wala mahimuot ang Ginoo. Wa gyud nahimuot ang Ginoo, no? Kini nagpakita higala nga di gyud mahimuot ang Ginoo sa matag sala nga buhaton nato. So sa matag sala nga buhaton sa tao. Apan taliwala niya ng tanang no nga wa mahimuot ang Ginoo sa gihimo sa iyang katawhan. Adunay usa ka tawo nga nakapalipay sa Ginoo. Si Noah. Ngano? Tungod kay si Noah, usa ka righteous nga tao. Meaning tao nga mahadlokon, tao nga kanabang nagsimba sa tinuod nga Dios. No, nagsunod sa kanabang kung unsa ang maayo nga buhaton o pagtulunan sa Ginoo. So sa laktong nga pagkasulti, si Noah usa ka righteous man. So mo'y hinungdan nga nahimuot ang Ginoo sa iya. Now, tungod kay nahimuot ang Ginoo sa iya, pila may istorya igsoon higala, no? Ang Ginoo naghatag niya og advance nga pahibalo. Nga unsa man ni? Nga palunupan sa Ginoo ang kalibutan. Tungod kay ang mga tao grabe na ka makasasala. So gipahibalo niya, no, gipahibalo siya sa Ginoo og adunay misyon, adunay butang nga gipahimo ang Ginoo sa iya, which is para sa ako igsuon, dili basta-basta ang gihatag nga misyon sa iya, no? Dili basta-basta ang gipabuhat sa Ginoo sa iya. Gipahimo siya usa ka dakong arka. Usa man ning arka? Na kung sa ato pa ning konigson panahon sa kadako kayo nga barko, no, or baruto, no, or sa kadako nga barko nga or sakyan ng pangdagat. So detalyado ang gihatag sa Ginoo sa iya, ang plano saon paghimo ang maong arka. Ug tuod man nahimo kanini Noe. Nahimo niya ni sulod sa pila ka tuig. So grabe ka kataas kayo ang tuig sa paghimo niya ni maong arka. Now, my dear brothers and sisters in Christ, pila may sugilanon, no? Pila may istorya nahuman ang maong arka ug mutong miabot ang time nga gipalunupan sa Ginoo ang kalibutan. So dunay mga instruction dito nga sulod niya, apil niya ang tanang mananap, bayig laki, pila ka pares ang katong mga limpyo nga mananap, no? I think 7 ka pares man siguro. Apil ang iyahang mga kuan igsoon, ang iyahang pamilya, no? Ang iyang pamilya, apil dito. Grabe kayo ang kuan, grabe kayo ang kanang plano sa Ginoo. Now, igsoon, miabot ang time nga naglunop ni ulan og 40 ka gabi o 40 ka adlaw. And then pila ka grabe ka dugay ni hubas ang maong lunop. No? So ing ana siya, brothers and sisters in Christ. So after sa maong lunop igsoon, no? 8 lang sila ka tawo ang na-save, no, katong mga anak ni Noah o iyang mga asawa, no, siyang pamilya, 8 lang gyud sila. Pero sa paghuman sa maong lunop, pag mihubas na sadyang nakagawa sa silang si Noah o si Noe, igsoon, no, mawala gyud sa iya ang pagpasalamat o pagdaig sa Ginoo. Iyang gidaig sa Ginoo, ang Ginoo pinaagi sa iyang mga halad. Ug tungod ni adtong maong hitabo, igsoon, nindot kayo nga butang sa tanang nahitabo, mao nga ang Ginoo naghimo og kasabutan nga mi-promise siya nga dili na gyud niya palunupan ang kalibutan. Og tungod kay ni ana ningon siya nga iyang palutawon ang bangaw diha sa mga kapanganuran. Unsa man ning bangaw? Igsoon, rainbow, no? Rainbow.
So every time kuno nga makita niya ang rainbow, madumduman niya ang iyang kasabutan gikan sa iya ug sa iyang katawhan. So nindot kayo igsoon, no? Nindot kayo ang istorya ni Noah. Pero unsa may mensahe, unsa may lesson, unsa may butang nga gitudlo sa ato niini ni maong istorya. Now, number one, brothers and sisters in Christ, si Noah, usa ka righteous man. No? So, ang iyang pagka-righteous, igsoon, ang akong ma-imagine, kung siya gikahimutan sa Ginoo ni atong panahon na, kuan siya, kanabang, ang iyang pagka-righteous kay, kanang, bisan tingali ang tanan, no? Ang tanan, patalikod, no? Nilakaw, patalikod sa iya, pero siya sa isa ka direction, bisag siya ra usa, nagpadayon siya because nakita niya naadari mao ni ang mga buluhaton nga makapahimuot sa Ginoo. Meaning igsoon higala nga bisan pa ang tanan mitalikod niya, wala, no, ang tanan ni buhat aning maong butang, pero pag sa iyang pananaw nga dili ni siya maayo di mahimuot ang Ginoo, wa gyud siya mosabay. Kung sa ato patingali na karon, murag sabay sa uso ba? Uy, uso nga ingon ani, mag-uso-uso pud ta. Pero si Noah, wala gyud siya. Kay tan-aw niya nga dili man ni makapahimuot sa Ginoo, wala gyud siya mabuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Now, usa pa ka butang nga atong bantayan. Ang iyang gihimo nga pagka-righteous, pagka-masinugtanon, pagka-maayo, pagka-masulundon sa Ginoo, igsoon higala wala masayang. Ngano? Tungod kay nakita ni sa Ginoo ug nahimuot ang Ginoo sa iyang gibuhat. Igsoon ikaw karon, no? Tingali dunay mga higayon nga ang tanan gibuhat amin ni sa tanan. Ako ra may wala nagbuhat ani. Follow na lang sad ko. Di ba? So ang kang Noah igsoon wala siya nagmind kung siya rin naghimo ani para sa Ginoo, as long nga nakita niya, no, makapahimuot ni para sa Ginoo, ako ning buhaton para sa Ginoo. Wala siya nagmind kung siya ra isa, wala siya nisabay sa uso or siya ra isa gahimo adto ang uban, wala gahimo adto. Kung kay para sa iyaha, mao ni mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, ako ning buhaton. Ug tuod man wala masayang ang iyang pagpaningkamot. Kabalo mo ngano? Tungod kay nakita sa Ginoo ang iyang pagka-righteous. Ug unsa may reward nga iyang nadawat, gi-advance siya sa Ginoo og pahibalo, no? Gi-save siya sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon nga maghimo siya usa ka dakong arka. So, kung wala pa tingali si Noah nag-righteous, I don't know kung unsay nahitabo, no? Unsay nahitabo sa katawhan sa Ginoo. Pero atong panahon na igsoon, tungod kay ang Ginoo na himuot gayon niya, wow, gisave siya, gilikay siya. Dili lang siya, kundi apil ang iyang pamilya. Kini nagpakita igsoon higala nga kung ikaw di ay sa inyong pamilya, dunay isa or duha sa inyo nga, no, tinuoray nga nag-serve na masinugtanon sa Ginoo, nagpabuhat o kanabang nagbuhat og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, dagson bless ka na nga pamilya tungod sa imuha, no? Ora kag sinuwa ato nga time nga tungod siya na bless ang iyang pamilya, naluwas ang iyang pamilya tungod sa iya. So ikaw igsuon, no? Ayaw kaluya kung ikaw ra sa imong balay gasimba, gaampo, gaserve, ayaw kaluya padayon. Pag-invite sa imong kauban sa pamilya, padayon. Ikaw ang blessing para ana nga pamilya, no? So ingon na si Noe mo'y blessing sa iyahang pamilya because tungod sa iyaha, tungod sa pagka masinugtanon, masulundon sa Ginoo. Wow, naluwas siya, dili lang siya kundi ang iyang pamilya. Igsoon kung ikaw nag-alagad karon, dili lang I believe dili lang ikaw ang makadawat sa grasya, apil ang imong pamilya. Amen. So palakpakan nato ang Ginoo diha, no? Grabe ang kuan sa Ginoo, no? So mao ni siya mga igsoon ko diha ni Kristo nga diha sa nahitabo ni Noah
ah nga bag-o ang dagway sa kalibutan because sila ra may nabilin, no? Sila'y nabilin. 8 lang sila ang na-save. Pero usa ka butang nga gusto po na akong i-share sa inyo igsoon. Yes, si Noah righteous man. Si Noah gikahimut-an sa Ginoo. Pero take note ani igsoon higala. Taliwala sa iyang pagka-righteous, taliwala nga nahimuot ang Ginoo sa iya ha. Igsoon, dili siya sinless. Meaning si Noah makasasala gihapon. Wala nagpasabot nga wala na siya sala o perfect siya, wala na siya makasala. Aduna gyapon siya sala. Pero tan-awa igsoon higala, bisan pag naisala tungod kay siya naningkamot nga mahimong righteous makapahimuot sa Ginoo, wala makawang, no? Gitubag sa Ginoo, nakita sa Ginoo. So, ikaw di karon igsoon, ayaw kaluya nga nakita nimo nga kataod-taod naman ko nag-serve pero sala pa man gyapon ko. No, igsoon, sa nahitabo ni Noah sa iyang panahon, no, wala tan-awa sa Ginoo ang iyang sala, kundi nakita sa I believe nakita sa Ginoo ang iyang pagpaningkamot sa pagpahimuot sa Ginoo. Ikaw igsoon higala, wow, kini nagpakita lang ni nga kita taliwala sa atong pagkamakasasala, pwede tang himong instrumento sa Ginoo. Maningkamot lang ta, padayon ta nga maningkamot. Paningkamutan nato ang pagbuhat og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Amen. So, grabe ang blessing nga na nadawat ni Noah atong nga time. Kay giluwas gyud siya, dili lang siya kundi ang iya usab nga pamilya. Now, kaning sa arka igsoon higala. Kaning paghimo sa arka ba? Now, ang paghimo sa arka dili basta-basta nga sugo. Dako kani nga sugo igsoon, no? Imagine nimo nang maghimo kag arka ato pa ka sa bukid. O, ang mga tao siguro ang mga tao atong panahon na unsay no, grabe nga BI, grabe nga kantsaw kay Noah. Uban siguro ningon pa nga nabuang namin tawhana. Giango-ango man kinsa bagoy kanang tarong nga tao nga maghimo og kanang dako nga arka nga naa sa bukid. Wala man siguro no? Wala gyud. So wala gyud nagtuo nga mahitabo gyud tong giingon sa Ginoo kang Moses. So big project, no? Dako kaayo nga misyon ang gipahimo sa Ginoo. Pero igsoon higala, I believe nga sa paghimo ni Noah sa maong mission, ay kadaghan siguro ka mga obstacles nga iyahang na-encounter, no? Pero igsoon higala, ang tanan nga mga problema tingali nga iyang na-encounter kalisdanan, wala nakapa usab sa desisyon ni Noah nga mopadayon siya sa paghimo og arka. Now, unsa may ato ang message about ani? Now, kini nagpaila lang igsoon nga when God gives a big assignment, He provides the resources and He provide faithfulness. Usbo nako, when God gives a big assignment, He provides the resources and we provide faithfulness. Pasabot igsoon nga saan ka ng mga panahon ba nga kanang naipabuhat ang Ginoo sa ato ng mga dagkong butang, no? I-provide sa Ginoo tanan ng resources nga atong gikinahanglan. Ang atong part is we need to provide faithfulness. Faithfulness lang yun atong makontribute. Si Lord na more provide, no, sa mga resources nga atong gikinahanglan or atong panginahanglanon. So, si Noe, ato nga time, saliwala sa kalisdanan, pero nakaya niyang nahimo tong maong arka nga perting dakua. No? Aduna pag yung mga sukod nga gihatag sa iya nga dapat ingani kadako, dapat ingani kahabog, ingani kalapad,
Wow, dili basta-basta dako kay assignment. Igsoon higala sa imong kinabuhi aron unsa man assignment kay gihatag sa Ginoo sa imo. I don't know kung unsa tingali igsoon do na kay assignment nga mabag-o ang kinabuhi sa imuhang mama or sa imong papa baka or a member sa imuhang family mo assignment or usa ka tawo baka nga naulipon sa bisyo nga gi-assign sa Ginoo sa imuhang nga mahimo kang instrumento nga mabag-o niyong tawhana or tao nga nawad ag paglaom naglisod karon no naglisod kahimtang financially di lang financially siguro sa tanang aspect sa life so maybe dunay mission ang Ginoo nga gihatag sa imuha o kanang maong mission dako siguro pero igsoon higala gipahinumduman ta sa Ginoo nga dili ta mabalaka tungod kay once nga tagaan kag dako nga mission sa Ginoo, He will provide the resources. And only thing nga atong buhaton is we need to provide faithfulness. Ug mo ni ang gihimo ni Noah sa iyang paghimo sa maong arka. Now, another thing, brothers and sisters in Christ, ang arka perting dakuha, doon na pa'y mga sukod, mga unsa pa diha nga detalyado kayo. So, pagbuhat ni Noah ani, dili basta-basta pila ka tuig no? Pila ka tuig niyang gihimo ning maong arka. No, doon ako'y nabasa ani nga komentary sa usa ka tao. Na pangutan-on nato atong kaugalingon ngano tuod nga grabe, ingana man kadako, ingana ka detalyado, ingana kadugay na human ang maong arka. Igsoon doon na di reason behind. Kabalo kag unsa. Now, ang reason daw ngano nga dugay na human ang maong arka tungod kay gitagaan pag yung chance ang mga tao nga mabag-o ang iyang kaugalingon. Mabag-o ang ilang kaugalingon. Mabag-o ang ilang kinabuhi. So, kung akong gihuna-huna, kung panalitan, siyempre, gaingon man diha nga si Lord nag-provide sa resources. So, panalitan, kung gustuhon yun sa Ginoo nga i-provide no, ni Lord ang resources, maybe, unsa kay nahitabo sa pag-build niya sa maong arka, ni paspas, ibutan ta lang 1 year. 1 year na human. So ang time ang chance nga gihatag sa Ginoo sa mga katawhan atong panahon na 1 year lang perting mabua. No, kana gani mag-prepare og kanang mag-sponsor og Olympic. Pila ka years ang ilang preparation para ipahigayon ang maong dako nga event. No, kani years, sus pila ka years ang I think 120 years ata aya na human. Wa ko masayop igsoon ha. 120 years aya na human ang maong arka. Meaning 120 years pod ang kataas sa time nga gihatag sa Ginoo para makapangayo pagpasaylo o maghinulusol ang iyang mga katawhan. Wow, grabe. Dili basta-basta. Grabe ang gugma sa Ginoo igsoon ha. Taliwala nga nakita niya wala siya nahimuot sa kalibutan nga iyang gibuhat. Wala siya nahimuot sa mga tao nga iyang gibuhat. Nagawas kang Noah nga iyang gikahimutan. Bisan nagsuko siya kay gusto niyang palunupan ang kalibutan no para mabag-o ang kalibutan. Igsoon nihatag pagyud siya ging anak kataas nga tuig para matagaag chance ang matag-usa nga mabag-o. Wow, grabe. Dili basta-basta lang igsoon ha. Grabe ang kalabang gugma sa Ginoo sa iyang katawhan. Taas kaayo pagyud ang gihatag niya nga lugway, no? Galugway taas ang gihatag nga lugway aron nga matagaan pagyud chance nga mabag-o maghinulusol ang mga tao sa kalibutan. Praise the Lord gayo no. So maigsoon mga higala kung atong tan-ahon pag-ayo ang nahitabo ni Noah ni atong maong lunop no ang nindot kaayo ang sa last part no nindot kay ang sa last part kay gawas lugar aning pila ka
sa kadugay ning naglutaw-lutaw ni maong arka nya gi-save sa Ginoo ang tanang sulod nga naa niini. Pero igsoon, no, grabe ang gibuhat ni Noah sa dihang naka nimala na ang dagat ug nakagawa sa sila sa mong arka, wa gyud niya kalimti ang pagpasalamat ug ang pagdahig sa Ginoo. Igsoon ako personally, ako pagpamalandong ani kay dunay mga higayon nga dunay mga higayon nga say mangayo tag usa ka butang. Lord, tagay ko ani Lord, gusto ta ko ani Lord, gusto ta ko ani. Pero abi nimo maigsoon, doon daghan pag yung mga higayon nga sa dihang madawat na nato ang atong gipangayo usay makalimot ta tungod sa atong sobrang kalipay na enjoy ta, nalimtan nato ang pagpasalamat sa Ginoo. Pero si Noe igsoon, no, after nakagawa sa mga arka, wa gyud niya kalimti ang pagdahig sa Ginoo, ang pagsimba sa Ginoo, paghalad sa Ginoo. Og tugod niini, no, niabot sa Ginoo ang maong halad og ni-promise siya sa iya, no, ni-promise siya ni Noe na sugod aning panahon na dili na nako palunupan ang kalibutan. Wow, grabe. Praise the Lord, yung kayo brothers and sisters in Christ. So, diha sa ato ang pagpamalandong karong gabi una igsoon, usa sa butang po diay nga ako ang nakita din sa pagpamalandong is ang pagsalig ni Noe sa plano sa Ginoo. Dili basta-basta na igsuon kay ikaw lugar karon, kung ingnon ka sa Ginoo nga maghimo ka ning butanga, nabay mutuon nimo? Tingol tingali walay mutuon nimo, ang imo pa tingaling barkada. Talikdan pa ka nga nabuang naman siguro ni si kuan maghimo-himo og arka or no, dili tingali literal nga arka or something nga naay ipabuhat ang Ginoo para sa imuha karon. No? Big project. No? Big project. Now, and then akong mga igsoon, mga kapamalandong, di na ko ma-imagine ang kahimtang ni Noe. Sadyang nag-start na siya og himog arka and then nga ana kadugay. Di ba? Usahay mawadaan tag pasensya. No? Mawadaan tag pasensya nga naatay naipabuhat ang Ginoo sa ato and then sige tagbuhat kada adlaw pero nakita nato mura wag walay alibyo, mura man igway klaro. Padayon pa ba kakuani? So nga na siya brothers and sisters in Christ, no? So diha sa iyang kada bang pagbuhat sa ingon, no? Skit pwede ba yatang maundang? Pwede po ta nga di na lang ko magpaday murag wa man ni klaro. Pwede po nato i-question ko galingon basig ako ra gabot-buot ani. Pero brothers and sisters in Christ, can you imagine 100 years kapin pagbuhat sa maong arka tapos wa gud niya undangi? Kita tingali natin pangayoon ug di ihatag sa Ginoo sa ato pila ka tuig mingon na tingali ta nga wala man ko paminaw sa Ginoo, no? Mo give up na tingali ta. Maundang na siguro tag-ampo na matang wa may alibyo. Undang na ta. Or kung nag-ampo ka og usa ka tawo sakop sa imong pamilya nga gusto nimong mabag-o sa sige nimo ampo naluyahan na siguro kag ampo 100 years, grabe, di basta-basta na igsoon ni Gala, no? So, pero usa ka butang nga gusto nako nga atong sundon ang gihimo, no? Usa ka kinaiya ni Noah atong nga time is wala gyud siya mo give up, no, sa plano. Grabe, wala gyud siya mo give up sa plano sa Ginoo. Grabe ang pagsalig niya sa plano sa Ginoo nga mahitabo gayud ang giingon sa Ginoo sa iya. Grabe, no? So, ang imong faith ba, no? Ang imong faith ba nga kana bang ipadayon nimo ang imong nasugdan tungod kay gisugo ka sa Ginoo. Now, ako bitaw personally mga igsoon, doon yung mga higayon nga nakahunaw na ko ba undang siguro ko ani og live stream kay murag wala man siguro murag ako man siguro ni masurin na bless ani nga mga tao murag or basin hilas sa kay ko dinhi. Ora na bitaw mga igsoon. Pero sa akong pagpamalandong, no,
tubag po ko nga wala man ko naghimo ani para lang nga ang mga tao mo daig nako, para lang ang mga tao nga mo share, mo like, mo grabe si Brother Alex, nindot kaya ngo. No, but I'm doing this for the Lord. No, ano ko, ikaw may gasugo ani Lord nga kuan, imo man kung gidasig nga maghimo ani. Bahala nagwalay kuan, bahala nagwalay walay mag-view diha, bahala walay mag-like diha or something, walay mag-share diha, basta kay akong gibuhat ang imong ipabuhat sa kuha. And sa atong panahon igsoon ingana ta, no? Ingana atong panahon karon. Usahay maybe ang tanan dili mo follow sa gusto nimong buhaton nga nakita nimo nga sakto or maayo. Tungod kay doon na sila ilahang gusto or dunay uso kay karon nga ingon ani. Sometimes ingon ana igsoon, pero sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi karon, kung if you think og imong na feel nga kanang imong gibuhat karon ang resulta maayo, no? Ang resulta makapahimuot sa Ginoo, bahala walay mutuon nimo igsoon. Bahala walay mo follow sa imuha, no? Padayon lang, because ang imong gibuhatan sa ingon dili malamang para atong mga tawhana kundi para man sa Ginoo. So ingon ana siya. Okay. So sa pa ba, doon na pa ba ko nalimtan sa atong pamalandong karong gabi una, be? Ang saad sa Ginoo nga di na lunupan ang kalibutan, usa na kasaad nga nindot kay brothers and sisters in Christ, no? Nindot kayo. Napada isa. Sa atong mga problema, dili man gyud malikayan, doon natin nagkalain-lain nga problema, daghan nga problema igsoon ni Gala. Now, always think nga bisan ni anang tanan mga problema, pabilin lang sa pagiging righteous. Pabilin lang sa pagbuhat o mga butang nga makapahimot sa Ginoo, because dili jud ka pasagdan sa Ginoo. No? Dili jud ka pasagdan. Nakita sa Ginoo ang imong paningkamot. Nakita sa Ginoo ang nabati sa Ginoo ang imong nabati igsoon ni Gala. Nakabalo ang Ginoo unsa imong giunahuna karon. Nakabalo ang Ginoo unsay naa sa imong kasing-kasing. Bisan pa ang mga tawo mo istorya sa imong nga muni muna o bisan unsa nga butang, importante sa imong kasing-kasing pure ang Ginoo mo nagsugo sa imuha. Ang Ginoo mo namulong sa imuha. Padayon sa imuhang mission, padayon sa imuhang assignment nga gihatag sa Ginoo sa imo. Okay. Amen. Praise the Lord. Atong palakpakan ang Ginoo. So tonight sa atong episode igsoon ni Gala, I hope na bless unta ka nining mubo nga istorya nga atong gipamalandungan nga hinaot unta nga taliwala ni aning tanan nga atong ginaagyan karon, na bless unta ka, na inspired unta ka, ug kung na bless ka igsoon ni Gala, hinaot nga mahimo po kang blessing para sa ubang mga tao. Okay. Amen. So mao to ang atong mga pamalandong, tapos atong tan-awon ang atong mga message dinhi na gisend sa atong mga kapamalandong, no? Ingon pa ni Ate Merlinda Lipasana, ingon pa niya, Happy Sunday po Brother Alex ug sa tanang kapamalandong, no? Sa tanang kapamalandong. Okay. So kani ako banghoy nga pa niya, Happy Good Shepherd Sunday. Dayon. Wow, Brad RR, no? Praise the Lord. And then si Ma'am Jen. Hi Ma'am. Regards ko ni Bibi diha ug sa inyo ha. Shout out ko diha sa inyo sa Robin family diha sa may NHA Kauswagan, Cagayan de Oro. Thank you sa pagsunod karong gabi una. Ug syempre ang atong kapamalandong nga aptik kayo, no? Brother Romel of Shuma Anastasio. Wow, mayong gabi kapamalandong. Happy Sunday Brad Alex. Wow. Okay. So sa tanan nga nagsunod karong gabi una, sa tanan nga nag-message, sa mga nag-ampo, no? Salamat kaayo igsoon higala, no? Happy Sunday kaninyo diha. Thank you sa inyong pag-uban sa atong pagpamalandong karong gabi una. Okay? So sa atong pagbalik, no? Ayaw mo balhin igsoon, no? Sa atong pagbalik, atong pag-ampo, no? Prayer for healing. Apan sa dili pa pamalandong sa ta, no? Pamalandong sa ta.
Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig, dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo. Pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig, dahan-dahang naglamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay pinawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo. Pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, ayudan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Nagbabalik loob sa'yo. Nagbabalik loob ako, Jesus. All right, mo tong awit nga giuluhan og nagbabalik loob. Okay. So mga igsoon, padayon ta para sa ato ang pagampo, no? Okay, so atong iampo ang atong pamilya, ang ato ang nasod, ang atong mga leaders, ang atong simbahan, no? To labi na katong mga nagmasakiton, nagmaluyahon ning orasa. Atong iampo igsoon. Walay posible diha sa ato ang pagampo. Okay. Pangyon sabi nato sa Ginoo ang grasya nga mahimo tang makahimo tag mga butang nga makapahimuot niya. Dili makapahimuot sa ubang tao kundi makapahimuot sa Ginoo. Okay? Sige. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, we thank you, we praise you, we glorify your name, Lord, for this day. Lord, salamat sa imong mensahe karong gabi una. Salamat sa imong imong gibusog sa imong mga pulong. Lord God, tonight as we pray, ngaunta Lord, imong i-bless ang matag usa kanamo katong mga nagsunod karon, nagtan-aw karon. Puno unta sila sa imong nilaing grasya ang mga panalangin. Kami mo pod usab Lord God, pun sa imong grasya panalangin. Lord, we also pray sa mga makaigsoon na nagmulayahon, nagmasakiton. Unta Lord, imo silang i-comfort, imong intag i-heal. Kami pod Lord nga mahimong taming instrumento nga mapadali ilang pag-ayo
o ingon mo usab Lord God nga unta kami unta mahimo pud unta og instrumento Lord God para mo bless pod sa uban. Lord, we also pray sa atong mga nag-atiman sa mga nagmuloy hodog masakiton unta hatagan sila kadasig sa pag-serve sa paghigugma. We also pray Lord God sa atong mga kauban sa panimalay nga gusto namo Lord nga mabag-o sila ani mga taknaa Lord God mo ipaabot ilang mensahe kanila Lord. Sa among mga communities, simbahan, bless unta nimo Lord God. Hallelujah. We praise you, we thank you. We glorify your name. Hallelujah, Lord God. Also pray Lord katong mga na COVID-19. Also Lord sa atong mga frontliners. Lord, i-bless ang tanan Lord God, tabang tamin nimo. God. Wala may mahimo kung wala ka Lord, basta mo isalig ang tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talaga ng Diyos. Okay, so yung pa ni Brother Siljan Padua, maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan. Mayong gabi usab sa imo Bro Alex, and happy Sunday to all. Igsoon, happy Sunday kanimo diha. Salamat sa makanunayon pang pagsunod no sa ato ang programa. Okay. So igsoon, mao kadto ang atong pagpamalandong karong gabi una. Hinaot unta nga doon na mo nakatunan, doon na mo nadala nga mga mensahe, hinaot unta na bless unta mo igsoon. Hinaot unta nga nakatabang po ninyo pinaagi sa nga gagmay nga mga butang sa ato ang pagpamalandong karong gabi una. Ug kung na-bless ka igsoon higala, hinaot unta nga mag-invite tag uban no. O nato nga mas bulapad pa gyud atong pagserbisyo para sa tanan pinaagi sa social media. Now nganong social media man, number 1 dili lang kay pandemic, no? Kun dili adunay daghang kay mga fake news sa social media, daghang mga negative nga mga post, mga bisag unsa na lang nga mga lingaw mga post diha sa social media. But I decided nga instead nga maghimog anang mga butang nga bisag unsa na lang i-post. Now, decide ta nga maghimo ta og kanabang programa through social media nga diin kini mao programa ang ato mga kaigsuonan mabless, madasig, ma-inspired. So mo ni ang ato ang mission igsoon. Okay? So thank you kayo brothers and sisters in Christ. Salamat kayo no. Sakto pod hapit na last review. Salamat kayo sa inyohang pag-uban nako karong gabi una. So dinhi na lang kukutob, no? Dinhi lang kukutob. Kanina lamang ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, ingon na lamang kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ang Dios, praise the Lord, atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Biraha ako, balik niya kanimo. Luwas ako, gikan sa akong pagpakasala. Kasing-kasing ko, ikapang mo Ginoo. Himo ang makutri sa atubangan mo. Himuhi ang akong mga kalapasan. O Diyos kong doa, kinimuhaw na akong dulan. Sa magkausapan, o nabat mo, wala ang espiritu. Himo ang damag
presensya sa magkausapan. Una ako, Banal Espiritu. Una ako. Kanimo luwasa ako gikan sa akong pagpakasala. Kasing-kasing ko hikapaw Ginoo, himo ang mabuti sa atubangan mo. Hinuwi ang akong mga kalabasan, O Diyos punuan, kinimuhaw na kutuhan sa magkausapan. Una ako, Banal Espiritu. Himo ang magakayo kinindungan sa imong labo ug sa imong presensya sa makausapan. Una ako, ang Espiritu sa magkausapan. Una ako, Banal Espiritu. Himo ang magakayo kinindungan sa imong gahom ug sa imong presensya sa magkausapan. Una ako, Banal Espiritu. Una ako. Banal Espiritu.